So karon ang ato ang challenge mao na sa disiya ang tigmo challenge. Ma'am. Ah. Nindot na itag classroom, ma'am. Okay, ang ato ang classroom dito girenovate. Mas nindot ba diri, ma'am, kay sirado gyud ba wala man di yun ta madisturbo sa tong leksyon, makamao gyud mi. Mao ba? Ya ganahan mo dire. Panahon na ni ma'am nga marag graduate na mi ani. Ito niya na to, sunod ba mo? Reklamo sa DepEd, Ay na mo kabalaka kay katong ato ang eskwelahan mamalik ta dito kay girenovate raman to. Sa mga panindutan nito, ma'am. Sa pagkakaroon, ari na sa tadere. Kay sige, girenovate man dito, ha? Sige, ma'am. Sige, unar gapon Tatay Pisot, last Ernesto Samuka. Yes, ma'am. Limitan ta mo og 3 ka answer. Ang maka-answer, premiuhan nako og 1,000 pesos ra gyapon. Pag classroom ma. Okay, Tatay Pisot una. Sabdi na yan. Paminaw og bayo ha. Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Christmas tree. Wrong! Osa! Christmas 4. Wrong! Duha! Christmas 5. Last! Ano ba? Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Last. Hagdan ko sa pangpang, isig ka kilid ang Hagdan. Ha? Hagdan. Wrong! Tolo! Halimo koy! Ma'am. Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Balsahan. Wrong! Osa! Gahian na yung 1,000, mamay. Abi kay bag-o classroom, gahi. Bako. Duha! Last. Helicopter. Tolo! Sa tawag, helicopter? Wrong! Totong tugsok. Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Bulbulator. Usa. Escalator. Duha. Panganod. Tolo! Ernesto! Ma'am. Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. Building, ma'am. Usa. Kilid, ma'am. Exit, ma'am. Wrong. Hagdanan. Usa. Isig ka kilid man ang ang-ang. Kilid ang. Usa na. Kilid ang. Pang. Kuan, ma'am. Kanang Usa na ang answer. Sanasa yun kay classroom, Ernesto. nagbago mo ra magsigisingod mo tamay ko rin, ma'am, kay kuam ta aircon. Kami ito may Yes. Usa na ang answer. Ang sa to pang ang Hagdan ko sa pangpang. Isig ka kilid ang ang-ang. kuan, ma'am. Kanang sakayan. Usa. Duha. Last. Barko. Tolo! Sorry, ma'am. Hak-hak sa lubi. Ana, ako sa lubi. Hak-hak sa lubi ang answer. Okay. Next, Tatay Pisot. Danas to Magipinta akong nakaing lubi ko kasi answer. Kahoy ko sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Kahoy ko sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Ikaw sa iro. Wrong! Usa. Wrong. Kahoy ko sa lagubang. Magubang. Kahoy ko sa magubang, sa luyo ang piko, dili sa atubang. Saan yung answer? Kahoy sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Sa liyong ko, dili sa tubang. Lansang. Duha! Last. Sa kahoy sa magubang. Kahoy ko sa magubang, sa luyo ang piko, dili sa atubang. Nabugo sa bago.
Inda tong classroom, mo te angay yung classroom ha. Oh, wag na ako ron tong giparenovate. Matem. Oh. Dong sasakayan. Harong, tolo. Alim mo koy. Ma'am. Kahoy ko sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Yugo sa kabaw. Usa. Sa subuan aning classroom may. Malik kita og ato classroom may, buwan to ning classroom may. Ug mahuman tog renovate malik ta dito. Oh. Atig sa sakayan. Duha. Tarik ba? Ha? Tarik. Duha. Last. Taman. Marco. Tolo. Totong tagsok. Ma'am. Kahoy ko sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Kuan ma'am. Dili nang sala. Usa. Sana. Ano to ani ko unsa nang. Ay! Step 2. Stop tuwa. Stop tuwa. Oh, Wrong. Duha. bok. Tolo. Ernesto. Ma'am. Kahoy ko sa magubang. Sa luyo ang piko, dili sa atubang. Bitrusan. Usa. Sin. Duha. Piko. Last. Putin zero. Tolo. Kini oh. Tuhod. Ay. Awo tuhod yan. Tuhod. Oh, next. Tatay Bisot. Bok de ma'am. Ha? Dili gyapon piko. Dili, wrong. Tagat. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Nagkatawa ang nanghatag Oh, nasuko ang gihatagan. marites. Wrong. Experience na ninyo. Usa, experience na ninyo. Kagay. Duha. Oh, nagkatawa mo tong ganer. Uh, Ganer ya, nasuko ang gihatagan kay sige lagi ha. wrong. Duha na. Experience na mo. Mm. Sa magkuwang sa bahay. Dili ay. Alam na eh. Dili mo na mao. Kasabot. Wrong. Lahat itong experience. Oh, lahi. Kamu-kamu na karon. Kami na karon. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Duha na imong answer. Mga tarong bahay ng sweldo. Wrong, tolo. Ikaw, liwakoy. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Saan na eh? Experience na. Nanghatag magtae. Wrong, usa. Bati aglihin ng classroom. Ugo, natanda na. Usa na. Ang sira na ni. Ato ka ng Sige, Lirio. Duha. Utang. Tulo. Tototagsak. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Tulo naman eh. Huwag naka-ansel eh. Tulo. Kwarta. Usa. Hindi ka man, pusilon. Leho na. Usa Mga na. tao. Ha? Mga tao. Duha. Last. Nasuko ang gihatagan. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Last. Ay, ba nag-asawa? May asawa? Wrong, tolo. Ernesto. Ma'am. Nagkatawa ang nanghatag, nasuko ang gihatagan. Okay, ang akong gihatag panos man ma'am, di suko gid akong gitagaan. Wrong. Usa. Sweldo sa gihatag sa asawa ma'am. Wrong. Duha. Sa man ni Last. Saan mo nila? suko.
Tawa ang hatag, nasuko ang hatagan. Oh. Experience nimo. Experience na ninyo. Last na lang, Ernesto. Ito ba, experience niyo mo? Katawa ba ito ni hatag? So please ko. Unsa? Supli sa Sprite, ma'am. Tolo! Ang answer, nangutot. Pangutot diha, di ba? So, ko ay manggutan. Mutot di eh. Ah. Sa pagkabubuan. Right? Hindi ka nandama yan. Tatay Pisot! Oh. Sigig pamutol pero dili mag-uuma. Sa iyahang pagpamutol, itom ang gibasura. Pwede litok ko no? Asa lagi? Itom ka ang basura. Sige. Bulbulitor. Wrong! Namalbas. Ha? Namalbas o bulbulitor ba? Wrong! Namalbas? Namalbas si Bulbito. Wrong! Nagka-city ang tinggil bearing. Wrong! Duha! Si pumutol. Nanguling! Tolo! Can you repeat the question, ma'am? Repeat. Sigig pamutol pero dili mag-uuma. Sa iyahang pagpamutol, itom ang gibasura. Barbero. Ha? Barbero. Correct! Manupihay! 1,000 pesos. Next! Totong tagsok. Ma'am. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Ibang panyang? Tawa ang panyang. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Ang bilahan. Wrong. Usa. Kaya din, kadugo ang bilahan, supsupon sa napkin. Wrong. Sila. Usa. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Oh. Kisop-sop sa iyang bisita. Lamok! Duha. Limuot, hindi ta cancer eh. Oh, last na lang. Oh, yung kay kwarta ni. Sanggutan! Tolo, Ernesto. Ma'am. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Ako rin sila kapawas kahapon ako yung mo. Tuba, ma'am, tuba. Usa. Karon ako rin nakakamuwagin yung mo. Ang mga bugyugo mo. Isop-sop sa Iyang mga bisita. nagkadugo, no? Oh, nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Kuto, ma'am. Duha. Hindi. Kuto man kay. Kadugo pero sakit kito sa kuto. Oh, last. Limatok, ma'am. Tolo! Tatay Pisot, nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Samad nga gilangaw. Usa. Kadugo ang buhok ni Panyang, gisupsup sa mga bisita. Supsup. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Oh, nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Kuto gani. Ito. Itang tulo, way kwartang. Nagkadugo ang buhok ni Panyang, Ah. Ay, gisupsup sa pwede mga na tong bisita. digital graduate ani. Usa na yung answer. Ketchup nga gimigas. Ha? Ketchup nga gimigas. Wrong! Duha! Ketchup hapit da. Last na lang. Sakto tong ketchup. Nagkadugo ang buhok ni Panyang. Gisupsop sa iyang mga bisita. Sakto tong ketchup. Secret! Wang, uy. Yo, last na lang. Gisupsup sa mga bisita. Ketchup gitu. Usa tong ketchup nga gimigas no? Yung happy jud kana usab ang may anaw niya. Okay, padayon. Ketchup sa lumpia. Ha?
Lumpia. Wrong! Talo! Ikaw. Siupaw, ma'am. Wrong! Usa. Nagkadugo ang buhok ni Panyang gisupsop sa iyang mga bisita. Dili, ma'am. Siupaw, ma'am. Di burger. Dili. Sabi ito, wala. Ketchup. Kung si mama to. Usa na. Ma'am. Ah. Spaghetti ketchup. Correct! Spaghetti! Oh, 1,000 pesos. Oh, next. Para magbuhok. Oh, spaghetti. Next. Totong tagsok. Ma'am. Pink pink, pula-pula, hamis ug hitsura. Ping ping, pula-pula, amis, soda, Ah, apple. wrong. Usa. Wrong, ma'am. Ah, Alimok ko, mag-riot ang rumah. usa na yung answer. Ping, pula-pula, amis, soda. Kapalit yung nani. Watermelon. Duha. Kapalit yung rigid ani sa kuang dyan. Scooter. Last. Salamat taon. Amis, soda. Pink pink, pula-pula, hamis ug hitsura. Saging. Tulo. Ernesto. Ma'am, Pink pink, pula-pula, hamis ug hitsura. burikat sa kulon, ma'am. Wrong. Usa. Pink, pink. Pula-pula, hamis ug hitsura. Makaan na, ma'am. Klo, ma'am. Makaan na. Oh. Ang makaon. Hamis, okay, so. Mangga. Duha. Kabayas. Tulo. Ako, ma'am. Tatay Pisot. Pink pink, pula-pula, hamis ug hitsura. Grapes. Usa. Kawa yun eh. Strawberry. Duha. Tabalik buga. Last. Oh. Duha na yung answer. Ping-ping, pula-pula. Hamis ug hitsura. Bilahan ni Maria. Tolo. Alay makay, pink pink, pula-pula, hamis ug hitsura. Lips. Usa. Apple. Duha. Siya rin akong apple. Sa mga Duha na. pig, pula-pula. Hamis ug hitsura. Answer. Dragon fruit. Tolo. Kamati. Agay. Samis. Next. Totong tugso. Apple, ma'am. Dili na amis. Ha? Apple. Dili. Kami sinamatis. Gipatong sa dahon, giputos pod og dahon. Gipatong sa dahon, giputos pod og dahon. Balon, di ba ni? Siyakoy. Usa. Budbud. Duha. Bagdad. Gipatong sa dahon. Giputos pod og dahon. Potomaya. Tulo. Ernesto. Ma'am. Gipatong sa dahon, giputos pod og dahon. Bibingka, ma'am. Correct! Bingka! 1,000 pesos. Biyogo, biyogo. Tatay Pisot, last. Potomaya day. Oh, para imo dyan eh. Bungtod sa konturatoy. Aray, ganun. Bungtod sa kanturatoy. Itom ang tumoy. Tutoy. Correct! 1,000 pesos. Grabe, manaw. Tutoy.